Ang kadaghanan sa mga tawo magtan-aw sa imo, maghatag og opinyon. Pero ang tinuod, wala gyud nailabot sa imong istorya. Puno sa mga kahadlok, mga self-doubts og fear of judgment. Maayo man sila maghimo og comment, pero ikaw ra ang magpuyo sa imong kinabuhi. Di kinahanglan nga ikaw magpadala sa ilang tingog. Kay sa katapusan, ang imong life journey, ikaw ra ang magbuot. Ang uban motan-aw nimo, magtan-aw sa imong lihok. Ngano? Kay wala sila kabalo sa imong rason, sa imong purpose. Ang importante, kabalo ka sa imong kaugalingong rason. Ikaw ra ang makabalo kung unsay sulod sa imong kasing-kasing. Padayon ka, bisan pa sa mga tan-aw sa uban. Mas magmalig-on ka. Dili tanan makasabot sa imong path. Pero remember, basta tama ang imong intent, padayon lang. It's your journey. And the only judgment that matters is yours. Gani, ang mga tawo, mga magtan-aw, usahay sila rapod nanginahanglan og tabang. Pero sila man ang unang nag-judge sa imo. Kung magpadayon ka, naghatag ka og inspiration, dili lang sa imong kaugalingon, kundi sa tanan nga nakakita. Dili ta magpakaapekto sa mga negative nga tan-aw sa uban. Every step you take is a proof that you're not stopping. Padayon lang, ang imong destiny, ikaw ra ang magbuot. Ang importante sa katapusan, magpabilin ka nga tinuod sa imong kaugalingon. Stay true to you, bisan pa og maglisod ka. Kaya ra nimo.